F siya? F sharp. Itong last na portion. Wow! Wow! Sige. Sige po. Salamat sa Diyos sa mga adlaw iyang sorry. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. G-sharp day. C-B. Sorry. Salamat sa Diyos. Balik, intro. Balik, sunod danan. Sorry. What? Sorry. Salamat sa Diyos ang bagong adlaw iyang gihatagan ako. Salamat sa Diyos sa panalangin iyang gihatag usang handam kita sa atong mga pagdaing kaniya. Salamat sa Diyos mga adlaw iyang gihatag ako. Salamat sa Diyos sa mga panalangin iyang gihatag sa pangandam kita sa mga pagdaing kaniya. Kay ang atong kalipay mao ang pagpuyoban sa Diyos sa iyang balay. Kay ang atong kalipay mao ang pagpuyo sa iyang balay. Salamat sa Diyos sa bagong adlaw iyang gihatagan ako. Salamat sa Diyos sa mga panalangin iyang gihatag busa ng andam kita sa atong mga pagdaing kanina. Kaya ang atong kalipay mao ang pag-uyos sa Diyos sa iyang balay. Kaya ang atong kalipay mao ang pag-uyos sa iyang balay. Kaya ang atong kalipay mao ang pagpuyoban sa Diyos sa iyang balay. Kaya ang atong kalipay mao ang pagpuyob iyang balay. Sa kanunay sa kanunay
ang pagpuyo sa iyang balay. Parehara din sa chords, no? Sa Ade. Ade. Sa balik sini. Sa kanunay, sa kanunay, sa kanunay, sa pagpuyo sa iyang balay. Sa kanunay, sa kanunay, sa kanunay, sa pagpuyo sa iyang balay. Tingnan ako. Sa tungos ito may kinabuhi day. Sige kaya. Ay. Mahimong suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsudong ko sa kalangitan malabulan ug kapitunan pahimutan mga pag-antos ng kinabuhi imong gipasan alang ka nako sa kahugawan imong gihiluan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay arang makatupong sa gugma mo usog ka ngayon, pasidunggan ka ang tudmay kinabuhi ang tudmay kusog ang tudmay gininhawa sa ngabil ko himayaon ka ang tudni ka sa kasing-kasing ko bayawon himong suko ng kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsudong ko sa kalangitan
bulan kahituunan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan, alang ka nako sa kahugawan, imong gihinloan kinabuhi o karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Kakusog angayan pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko. Pagyawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa gabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka ug alagaran ko, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Ka ug alagaran ko, Ginoo. Bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo. Sure. Yay! Ay sama. Yay! Kaning usa, sige pa ni. Sige, practice na. Kato lang niya. Kita practice tayo. Kita. Practice lang na ako. Hihi! Kato ra. Bubo ra ang A, no? Katong G na. Aw, C. Espiritu sa kamatuoran, tultuli ko sa dadalan nga papakalakatan ko. Ang tunguning kasing-kasing kamahan mo, kay wala ko'y mahimo ko
wala ka kanako. Kay katapawan ka, kamatuoran ka, kinabuhi ko, andoy ka, maghari ka, banduin ko, ugboy ko, kita ang kinabuhi ko. Kini ang tinguha ko. Sakto ra. May parag ka na, sige na lang. Espiritu sa kamatuuran, ikaw lamang ang magkakaupay ng dughan. Tulo iyong pahinumdumi ako kanunay, nga ikaw ang kaligon o bisan man kagsulay. Kay katagbawan ka, kamatuoran ka, kinabuhi ko nangandoy nga, maghari ka, mandui ko, ugboy ko, hitang kinabuhi ko. Kini ang tinguha ko. Matarong dili ko mahimo, tabangi ko. Ay, murag dili, no? Lagi mo tayo minkinang, dili ko mahimo, liko na ko. Kay katagbawan ka, kamatuoran ka, kinabuhi mo, ang andoy ka, maghari ka, mandui ko, ugboy ko, gamit ang kinabuhi ko. Gamit ang kinabuhi ko. Gamit ang kinabuhi ko. Kini